ang ano, kadungog ko balita nga sa Paritulit. Nagkapalit ko noog si kanhan nga balay. Imposible ha. Ano sa makapalit siya? Nga, wala ka na siya kwarta. Ug na magaling, ug nakapalit siya. Ang nakanindot sa ilang kay isagop pag niya si Pre Ali. Pastilan. Ano man ang duha nga siya man si Ali, paring Ali man mo yang isagop. Baliwa nigay ko aning duha na ko kumpare ni kami parehas. Asa kadapit na iyang napalit nga si kanhan nga balay no. Mas nindot ani akong buhaton, akong panidan ug akong sutuhon ug asa dapit kay muhangyo sa ko kay mahimo magpasagop lang sa ko dito sa kong kumpare nga si Paritulit. Dati episode kasi ali iya magsagop. Nindot sa de sakto na akong buhaton. Ako silang atuon pangitaon ako dapit na ang balay nga si kanhan nga iyang napalit. Di magpasagop sa ko. Wag na ko kalimti akong online. Muni ako ang kalipay sa akong katulugon. Kay karon bag-o na kong Pinoy-anan kay gisagop kong paring Tulits. Kay suka na kadaog si paring Tulits sa numero nga 377. Nakapalit siya og bag-ong balay. Bahalag si kanhan. Ang importante kaming duhanay mamuyo. Unsa kay kasultis mga tao no nga ako na iya kumpare mi kaipon bungod sa ok kaysa kay bayot mo aning duha. Pero bahala na. Ang importante nga kami nga suod kay amigo di magabog buwag unya magkayusa sa balay nga bag-o niya pinalit. Magdungan mig kaon, magtapad mig katulog, bisag unsay buhatos sa adlaw. Kuyog na ko niya perminti. Ako'y assistant niya sa ni mga lakaw. Swerte asa kong kumpare, mukuyog ko niya permi. Pilat, si paring Ali mo na. Bit magunlan. Sibang, sibang. Sibang. Pre! Oh, pre. Asa ka, pre? Ha? Asa man ka? Kadto ko sa balay nga bagong napalit ni paring Tulits, pre. Tinuod gid ito kung nahibawan sa kumaslingan, pre. Nakapalit gid sa Paritulit sa balay nga. Sa ta, nakadaog sa 377 nga swerte. 377 pila man daog niya, pre. Nakapalit mo siya. 350,000. Wala no? Tigupuha na balaya. Pre, say maayo, pre. Og naadto magay ka para makabalik ka sa datong kumpare. Kuyog lang ko naman kay Ayaw, pre. na sa ko. Ako mo'y sagupon ni paring Tulits karon kay di siya mo sagop og iro. Ha? Unya palautot pakikandak ko. Napay naong nimo. Kisagod mo tapad si paring Tulits na naongan nimo nga makatakod man na imuhang. Biya sa mo, pre. Ay, kumpare ta, pre. Hindi mo sang isawayon. Ikaw og si paring Tulits og ako parehatan tulo kumpare ta niya. Pre parihara tag bahog tae pero tinuod lang bati sa kay naong mo nang paring Tulits ako mo'y gisiguro niya kay di siya mo uaw makuyog-kuyog nako ko mangumpra mig merkado kay kami mo'y kumpare nga suod gyud kayo ikaw pre Kita rin, kumpare magyapon ta. mao lagi kumpare ta pre pero atay mahimo sa kumparing Tulits ug ako mo iyang giganahan kay kami may suod kayo Ikaw suod mo. wala kay ayo nga kumpare god Ang samtang ka, pre. Ay, og suod mo si kumpare Tulits. Ako suod sa ta. Suod sa mo. Tabangay sa ko nga, sagop sa ko niya. di man lagi siya magmusagop ng putot nga pati pag naong nga utot pala utot peke ka nga ang among balay nga bag-o aircon ba yan napalit aircon di siyempre ang imong utot ito mapuot Nakadaot ka kumpare ha. Sini si pare Tulits sud. Ba nga kumpare mi si pare Ali rin ang gisagop. Waday ko ayo rin. Karon to ano kapaingon sundan di ka og asa kadapit. Ang balay ni kumpare ron nga napalit. Way ayo tiwasan ko ni ron akong pagkaway ayo. Sundon ka. nanagitaw ko sa kung napalit nga si kanhan nga balay may gani ka nakadaog ko sa giminting nga katong 377 sus sa wakas dinagitaw mi magpuyo ni Prali o kanang payag sus paitan ni magpuyo tagpayag naglabi atong panuhot kay grabe way bungbong ang importante kini ako napalit ron bisan tuod og gubaon ang importante doon na ato
Doon ay bungbong. Bahalag mga sako-sako lang sa aning bungbong. Daghang busot ang bungbong ang importante. Nga doon ay may kapuy anong tarong. Doon ay may kaputol ka ng tarong. Unya, di na siya panahoton. Pero, ang may problema ni mga gubaon ni ang mga bungbong kay punpuhon, makatigom niya si Parali, amo sa nirepiron. Ang may problema kay bungbong na malay repiron na ni, ang mga haligi, kumpleto, ligo pa, atok po ay buslot. Wala karon nga, kapoy ko gikaslakaw na, relax ko kay, doon naman hapon. Ako sa aris ko maghigda-higda sa sahod kay, wapamtay katre, aral sa padre. Parali, paambot sa tutang taon. Siguro kaya kung singinan nga, pagdalag unlan, ay kablaka banig, ako'y bahalas banig. Kahit mag-usa tagpuyo, pre, kitang kumpare nga amigo, pahala tos pertotong. Iwa to ayaw kumpare. Manoktok naman to, pwede naman siya mabli diha sa pultahan, kay wam na sira, awam na ilak. Si ano ba? Pre, susmao din ang balaya nga napalit ni Paritulis dahil. Di pa siya musugot nga mukuyog ko. Tanga ka, ngambog pa siya nga aircon. Muna aircon, tinuod yun. Aircon kay mulusot pa man yung mga hangin niya napita. Karon mo. Pre Tulits! Pre! Sige panuktok ay, wa pa ablihe. Ablihe na pre, kay haron ma, bawaan ganin nyo. Nga ang iyang gingon, nga di ko ninyo sagupon. Madayaw na gini ang kumparing mayayo. Tiwason ko na ni. Natuog naman ito, hana desit yung bagong balay. Matapa na na po ko ani kay. Ano yung bagini? Kapoy-kapoy na ko niya. Lapit ni katulgan yung bagong balay. Ay, dapat di lang ko mamukaw niya. Sus, mo rin ipanghambog na nga aircon. Pasti na, nangatuog pa. Dalias na nangatuog, pre, ali, tapan. Aircon gini ay. Di ko niya kilon karon mo. Inyo kong ginanlan, parang may ayaw. Tiwasan ko ni. Panay. Ang pare ni may ayaw. Tunda pa sa mga wagi tumatun. Gahi gini ka. Mas beralih deh. Lemok siguro tuh. Karena saya bisa. Gue kan dibutuhkan. Bisa gini lupa. Berarti katuga, berarti gahiya. Dong gamnya lah siguro. Karena niya gahi gini mendoha. Dong kani. Mauni para patambal sa mga gahi. Kung dili mo mamata, klaro nga sigurado gid mo nga makatuog mo tiwas. Gahi gini
Karon, tan-aw ta ginay niyo kagahi ug di pa gyud mo mata ron. Pandinaan ako. Nag-away mo ko kisilian. Isinat pa sa ngil. Ano bagay-bagay? Ano nalusot? Isagop pa kita kami. Ikaw may kabinuang ako gali. Isagop pa kita. Isagop pa kita. Magsigil pa kita. Inang daw ha? Ikaw may kabinuang ako. Ikaw may kabinuang ako. Kaya ako, kisilian mo kung baba.